Ang kalisod dili babag alang ni bisan kinsa nga gustong makatapos sa pagtungha. Kini ang gipakita sa 18 anyos nga estudyante sa Leyte nga nagtrabaho usab isip construction worker. Kini ang report ni Femery Dumabo. Kining mga hulagway nga post ni Josco Rodial Jr. sa iyang social media page nagpakita sa usa ka lalaki nga nagtalikod og busy sa pagtubag sa module. Ang nagtrending, gila siya nga si Jesus Kaunis, 18 anyos o taga-alang-alang Leyte, tinun-an sa grade 10. Nagtrabaho siya isip construction worker sa Dulag, Leyte, apan bisan paniini padayon gyapon siyang nitungha. Stay in siya sa ilang gitrabahoan apan matag Sabado muuli sa ilang lugar aron mohatod og mokuha sa laing mga modules. Wala pong trabaho ang papa ko at mama. Sa tuwing break lang, bibilisan ko na mag-answer. Tapos babalik agad sa trabaho. Buot niya nga magsundalo, hinungdan nga naning kamot siya. Sana sumunod sila sa akin at parang mapatuloy ang kanilang pangarap sa buhay. Giyang ko ni Real nga na-inspire siya kang Jesus o nang hinaot nga daghan pa ang makatabang sa batanon. Nang nadaanan ko siya, nag-answer ng kanyang module. Tinanong ko siya. Sinasabi ko mabuti hindi ka rin huminto sa pag-aaral mo kasi nagtrabaho ka sa atin. Uba ni Rod Prado, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.